Yung gabi natong tanan, mga igsoon. Everybody say, praise the Lord. Dalay ko ng Diyos. Adita mag-isgot karon sa libro sinulat ni Propeta Isaias sa Isaias 24:1. Silutan ang kalibutan. Verse 1. Timan-in ninyo nga ang kalibutan himuon sa Ginoo nga kamingawan. Gunobo niya kini ug patlebuagon niya ang katawhan. Managsama ang dangatan sa tanang katawhan ug sa mga pari, sa mga ulipon ug sa mga galon, sa mga mamalit ug sa mga nagbaligya, sa mga nagpahulam ug sa nanghulam, sa mga dalo ug sa mga pobre. Magunob ang kalibutan, ang Ginoo maoy nagsulti nini ug matuman gayud kini. Mangigsuon mao kini ang pulong sa atong Ginoo. Usa ka seryoso nga sentimento nga tagna ni Propeta Isaias nga kung atong balikan ang kahimtang ni Propeta Isaias, gikan kang Propeta Isaias nganhis pagkatao sa Mesiya, more than 500 years. I-plus karon ang 2025, muabot na tingali, muabot gyud ta og almost 800 years gikan niining tagnaa. So kining pulungan ni Propeta Isaias gikan sa iyang pagsulti niini hangtod karon 2025 miabot na ni og hapitan sa 800 ka tuig. Diba? Nga matod pa dinis Ginoo pinagi sa baba ni Propeta Isaias, timan-i ninyo nga ang kalibutan himuon sa Ginoo nga kamingawan. Isaias 24:1 ngadto sa 3. Himuon sa Ginoo kamingawan, gunobo niya kini ug patlibuagon niya ang katawhan. Patlibuagon, bot ipasabot ka na bang ma-scattered, mabungkag, maguba ang ilang panginabuhi, mausab ang sistema sa ilang pagpuyo tungod sa mga katanagman. Verse 2, managsama ang dangatan sa tanang katawhan ug sa mga pari. Parehas yun. No? Praise God. Tagna man sa mga ulipon ug sa mga agalon. Parehas kuno mahitabo sa ulipon ug agalon. Sa mga mamalit ug sa mga nagbaligya. Sa mga nagpahulam ug sa mga nanghulam. Sa mga dato ug sa mga pobre. Magunob ang kalibutan, ang Ginoo maoy nagsulti nini ug matuman gayud kini. Praise the Lord. Hallelujah. So muna yung mga igsuon, usad yun ka matuod nga pulong sa Dios nga gunobon yun di ay ning kalibutan. No? Dunay uban, moingon nga dili kuno magunob ang kalibutan. Ang magunob kuno ang matapos ang tao ra. Dili, ang kasulatan ng ingon, Isaias 24:1 ngadto 3 nga gunobon yun sa Dios ang kalibutan. O pag-abot ni Jesucristo dinis kalibutan diya sa Mateo 24 versikulo 15 matod pa dinhi ang makalilisa nga tanan-awon. Unya makita ninyo ang makalilisa nga tanan-awon nga giingon ni Propeta Daniel nga naglingkod sa dapit nga balaan alang sa magbabasa sabta ang kahulugan niini. Unya ang mga tao nga naa sa Hudiya kinahanglan managan ngadto sa mga buntod. Ang mga tao nga naa sa atop siyang balay kinahanglan dili na manaog aron pagkuha sa iyang kabtangan. Ug ang tao
nga naa sa uma, kinahanglan dili na mo pauli aron pagkuha sa iyang kupo. Pagka makalilisang niadto mga adlaw alang sa mga mabdos ug alang sa mga inahan nga may mga masuso, busa pag-ampo kamo sa Dios nga dili unta kamo pakagiyon sa panahon sa tingtugnaw o sa adlaw igpapahulay. So kining mga adlaw nga matud pa dinhi walay sama niini ka makalilisang ni una nga mga panghitabo nga makalilisang ni aduna pay mosunod. Kini kuno ang pinaka makalilisang nga mahitabo. Ug pagkaalaot kuno niadto niadtong mga mabdos ug kadtong mga inahan nga adunay mga masuso. Kadtong anaa sa atop siyang balay dili na kinahanglan manangog. Kadtong tuas siyang uma kinahanglan dili na mo uli aron pagkuha sa bisan unsa nga tuas siyang panimalay. Ug ang naa sa Hudiya managan ngadto sa kabungturan. Nganan tungod kini kay gun-ubon sa Dios ang kalibutan. Linog, bagyo, tidal waves ug uban pa nga ipahamtang sa Ginoo dinhi sa kalibutan. So ang Ginoo sumadiya sa mga pinarayag sa bugna sa Revelation gun-ubo na. No? Nagdala na ang katapusang anghel. Nagdala na sa katapusang katalagman. Aron gun-ubon ang kalibutan. Nga ihuwad na unta ang panaksan nga nagsimbolo sa dakong katalagman dinhi sa yuta. No? Kay kining makililisan nga paghitabo aduna may final. Nga kana naa sa Pinadayag City. Nga adunay usa ka anghel tingog nga nagingon. Dili ninyo pag-amungan ang yuta ni ang dagat ni ang kakahuyan hangtod mapatikan ninamo ang mga ulipon sa atong Dios diha sa ilang mga agtang. So doon na pa'y tingog sa mga alagad sa Dios, sa anghel nga nag-ingon, ayaw usak ninyo. Laglaga ang yuta ni ang dagat, ang kakahuyan, hangtod, mapatikan namo ang mga ulipon sa Dios diha sa ilang mga agtang. So doon na pa'y pagpatik sa Dios sa tanang tao. Mapatikan pa daw ang tanan ng mga mga itong balikod pagbasa. Hangtod nga mapatikan namo ang mga ulipon sa atong Dios diha sa ilang mga agtang. Buti pasabot ni mapatikan kana bang mapasabot, makahibaw, makakapon kung unsa ang tinuod nga planos Ginoo diri sa kinabuhi sa tao. Amen? Makadawat sa kamaturan. Muna, mingon na mo ba nga, wa na may adlaw igpapahulay pasor. Unya, nga naman sa katapusang mga katalagman, so maabot nga kapanahunan, nag-ingon man ang Mateo, nga pag-ampo kamo, nga inyong pagpangalagiw, dili na atos tigtugnaw, o sa adlaw nga, igpapahulay. Ito na, aginay adlaw igpapahulay. Karong adlaw, mao karon ang unang adlaw. Nganong una mang adlaw ron, maoroy full moon. Genesis chapter 1 verse 14, gihimo niya ang adlaw, gihimo niya ang buwan, ug dito mao kini mahimong timaan kung unsaon pag-ihap ang mga panahon, ang mga katuigan ug ang mga adlaw. So kanang full moon, that is the first day of the month. Mao nang unang adlaw sa simana, sa buwan. Mao po na unang adlaw sa pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan. No? Muna kanang full moon, gikan karon full moon man ron, ikapito ka adlaw, mo ni ang adlaw igpapahulay. Dili ng Sabado, dili ng Domingo. No? Kasagaran sa mga preacher karon, ang ilang una-una, ang adlaw igpapahulay, ang ikapitong adlaw, maunang Sabado, kay ang gibasihan ang kalendaryo. Kinsa may naghimos kalendaryo? 46 BC gihimo.
Di ba? Julian calendar. Ni Julius Caesar, gihimo ang kalendaryo. No? Gisuportahan sa niabot pa mga tuigan ni Pope Gregory XIII. Muna ang atong gigamit na kalendaryo, Gregorian calendar. Karon nahimo ng kalendaryo ha, nagsugod kang Julian, no? Or Julius Caesar. Sa 46 BCE, before Common Era. No? Karon ang mga Hudyo naa nagsunod ang kalendaryo ha. When anila sunda ang karaan nga paagi sa Dios, suma sa Hub 8:8, pangitaan ninyo, sundan ninyo, tunin ninyo ang karaan nakatunan sa inyong mga katigulangan. Hub Kapitulo 8 versikulo 8. Tan-awan ninyo, pangitaan ninyo, tunin ninyo ang karaang nahikatunang kasuguan sa inyong mga katigulangan. Everybody say praise the Lord. Kaya ang nakatunan sa mga Hudyo, ang kanang kalendaryo na nagibuhat sa Roma. Kanang kalendaryo sa Roma, wala na mo base sa unang adlaw nga mao ang full moon. Kaya kanang kalendaryo ha, bisag unsang pitsaha na ay full moon. Usahay ang full moon, pitsa 10. Usahay ang full moon, pitsa 3. Usahay ang full moon na pitsa 14. Usahay arenas pitsa 30. Bisag asa lang pitsa. Pero kung imog yung tan-awon o maayo ang kasulatan, kanang full moon, maugyod na'y permanenteng unang adlaw. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Muna nga, ang kanang full moon, pareha karon full moon, maro'y unang adlaw. Kung makasabot ka sa unang adlaw, makatultulsag ka sa ikapitong adlaw. Ngunya, ningon man ang anghel, ayaw usa, ayaw hampaka, ang yuta, ang dagat sa katalagman, hangtod nga kapatika namo, ang mga agtang sa mga katawhan sa Dios. But ipasabot, dunay mga katawhan sa Dios, gustong patikan sa Ginoo sa iyang kahibalo, sa iyang kasuguan. Amen? Ibutang sa unahuna. Nga di ka magsigig tanaw ang kalendaryo, kay binuhat na sa Santo Papa. Binuhat na sa Roma. Ang pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan na Ginoo, remember the 7th day and keep it holy. 6 days you shall labor and do all your work. Di ba, Nadia? But the 7th day is the day to the Lord your God. Muning adlaw ang iyas Ginoo. Gigamit ikapitong adlaw. Ang unang adlaw, dili ng pitsa unos kalendaryo. Ang unang adlaw, based on Bible, ang unang adlaw, maunang full moon. Amen. Sa Salmo 104:19, you created the moon to mark the months. Gibuhat mo ang bulan aron mahimong timaan sa mga buwan. You created the moon to mark the months. Gibuhat mo ang buwan. Object ka ng buwan ba? Aron mahimong timaan sa kada buwan. Buti pasabot inig full moon, that is the first day of the month. Pag abot na sa another full moon, usa na siya ka buwan. Pero tanawa ang kalendaryo. Nisunod ba na sa unang adlaw mo ang full moon? Wa. Daniel 7:25, adunay musulti batok sa labing makagahom o usbo niya ang balaod sa kinaiyahan. Suma, pag-anhin ni Kristo sa kalibutan. Sa Mateo 15:9 padung sa ubos. Unsay gisulti ni Kristo ngadto sa mga Hudyo? Kawang lang ang inyong pagsimba. Kano sa magsimbang Hudyo? Sabado. Pag-arin ni Kristo, ang simba sa mga Hudyo, Sabado na. Nganong Sabado naman? Tungod kay nabuhat ang Julian calendar 46 BC. Natawag ang Mesiya 5 to 4 BC. Sa ato pa, una nabuhat ng kalendaryuha kaysa pagkatao sa atong Ginoo. Di modo, ang mga Hudyo, diha na nagkatutok ang kalendaryuha. Ang ilang Sabbath day, mo na ng Saturday.
every Saturday, mo na lang ilang Sabbath day. Hangtod karon ang Israel, ang Jerusalem, ang ilang Sabbath day, maunang Saturday. Pero magmata kuno ta. Ato kunong tistingan og abling atong panghunahuna. Nga di ta magsalitan ng Hudiyo. Kay kasagaran man kudron sa mga preacher, basta Hudiyo gani, mutuod ayon nga mo na'y tinuod. Unya mao ba na naas kasulatan? Nga sila nga pinili sa katawhan sa Dios, mao ba ginay hangtod-sangtod na nila ang kamaturan? Nga ang Roma 10 versikulo 4, ang mga Hudiyo wala man mosunod sa tinuod nga plano sa Dios, suma sa iyang kabubuton, kundi ang mga Hudiyo naghimo mag-ilang kaugalingong pagkamatarong. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Roma 10 versikulo 4. Padung sa unahan. Naisalaag ang mga Hudiyo. Everybody say praise God. Praise God. Usa may giingon ni Kristo diha sa Mateo 15 versikulo 9. Ato gyud ning basahon, no? Praise God. Kay ang gisulti mo gud anghel sa pinadayag 7:14, ayaw usa ang paka sa katalagman, ang yuta ug ang dagat ug ang mga kalasangan tanan hangtod nga kapatikan namo ang katawhan sa Dios sa ilang abtang. Pati man gud ning adlaw igpapahumray. Ezekiel 20:20. Timaan o patik sa Dios diri kanato. Ezekiel 20:20. Praise God. So niya sa Mateo 15 versikulo 9 atong basahon. Praise God. Hallelujah. Apan kawang lamang ang pagsimba nila kanako, kay nagtudlo sila sa mga pagtulunan nga mao ang mga sugo sa mga tao. Kinsa na giingnan aning Kristo, kawang ang ilang pagsimba diri kanako, kinsa iyang giingnan ang mga Hudiyo, klaro kayo na. Nga kita karong mga nangalagad sa Ginoo mingon ta nga tinuod yung Hudiyo ang ilang simba Sabado, ikapitong adlaw. Yes, sa kalendaryo ikapitong adlaw. But mubalik ta sa kasulatan, mubalik ta sa Biblia, ang unang adlaw maunang full moon. Amen. Kanang full moon maunang unang adlaw nga iyas Ginoo, pag abot og ikapito ana maunay Sabbath day nga iyas Ginoo. Kay pagbuhat sa Ginoo sa kalibutan, wala himuang kalibutan gibase sa pitsa sa kalendaryo, kundi ang pag-ingos Ginoo, remember the seventh day sa iya ng pagbuhat sa kalibutan. Dili kay diha sa kalendaryo. Amen. Genesis 1:14, kano sa aka magsugod pag-ihap sa mga panahon? Genesis 1:14, kano sa aka magsugod pag-ihap? Ha? Sa dihang na nato ang adlaw ug naa ang buwan. Saan ba nimo pa yun unang adlaw kung may adlaw? Ikaduhang adlaw kung may adlaw. So gibuhat usa ang adlaw, naa ang buwan, unya motoy basihan sa pag-ihap sa mga panahon, sa mga katuigan, ug sa mga adlaw. Amen. Yato yung basahon, no? Sa Binisaya. Genesis 1:14. Praise the Lord. Hallelujah. Daghan kani mga verse mga igsuon. Kolosas 2:16 ingon gani dito nga ayaw itugot nga dunay magsaway sa inyong pagsimba. May tungod sa bagong subang sa bulan ug sa mga adlaw igpapahulay. Naagihapon ang full moon. Bagong subang sa bulan mao man ang full moon. Unyang uban new moon man na paso, di man na full moon. Kanang word nga new moon, new month, the first day of the month. Karon ang uban rong mga Kristohanon ang ilang new moon kana pong gamay kayo diha, nalipat namang gihapon. Kay ang pong new moon mauna siya ang daktol. No? Ang full moon, praise God. Genesis 1:14 atong basahon. Yaras luyo, praise God. Genesis chapter 1 verse 14. Sa Bisaya, mingon ang Dios, mahimo ang mga kahayag sa hawan sa langit aron pagbulag sa adlaw gikan sa gabi, ug himoa sila alang sa mga ilhanan, ug alang sa mga panahon, ug alang sa mga adlaw,
ug sa mga katuigan. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. So na, Aretas Line version. Himuwa ko no sila. No? Praise God. Nga ilhanan. Dili kay kanang kalendaryo may so nagamit na to na sa atong literado nga panginabuhi, literado nga pag-ihap. Apan kung manhita sa aplikasyon sa pagtuman sa kasuguan sa Dios, di ta magsalig anang kalendaryo, dinhi gyud tas pulong sa Ginoo. Amen. Okay, 3:14 mato pa dinhi, unya miingon na usab ang Dios. Genesis 1:14, mutungha ang mga iwag diha sa langit nga maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabi o magpaila sa pagsugod sa mga adlaw. Sa day, magpaila sa pagsugod sa mga adlaw ug sa mga tuig ug sa mahinungdanong mga panahon. Mao man day magpaila sa pagsugod. Nabay pagsugod nga dili uno. Usa gyud na, duha, tulo, or uno, dos, tres, or 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Sabbath day sa Ginoo. Amen? So manang full moon. Gibuhat niya ang buwan nga maghatag. No, matod pa sa English, He created the sun. He was created the sun to rule over the day, and He created the moon to rule over the night. Kanos ama na nga maghatag kahayag ang buwan sa tibok gabi? Kanang full moon. Mo nang panahona ang magsugod kagihap sa mga adlaw sa kapanahunan ug katuigan. Matod pa suban, wala man ang full moon, hay wa god. Isaias 1:14, sa diha nga ang katawhan sa Dios magpakasala, dili dawaton ang ilang pagsimba sa new moon ug sa adlaw pahulay. Isaiah 66:23 ngadtos 24, bagong langit o bagong yuta, matag bagong subang sa bulan ug matag adlaw igpapahulay, ang tanang katawhan moduol kanako didto sa bagong Jerusalem aron pagsimba kanako. Matud pa sa Dios. Mga igsuon, mao kini ang pulong sa Dios nga atong gisgutan niining gabhiuna. Katalagman, mga panghampak sa Dios, mga lain-lain nga mga trahedya nga midagat kanato, apan usa ka anghel nagingon, ayaw una himpita paglaglag ang yuta, ang dagat ug ang kakahuyan kalasangan. Kahayupan ug uban pa, ayaw usa himpita paglaglag hangtod nga among kapatikan ang mga pinili sa Dios sa ilang mga akta. Kung sa may patik, kamatuuran nga ikapasabot sa Dios diri sa atong hunahuna. Amen? Nga naman, buti pasabot sa anghel, daghan pa di ay wala kasabot sa tinuod nga paagi sa Dios. Ang uban karon nagmatag-buntag, ang ilang hunahuna ang adlaw ipapahulay Sabado. Tanan nga Sabbath keeper, paging istorya mo nako, dialogue. Amen? Ang uban, debate, o sige, debate, pwede ta mag-debate, pwede dialogue, no? Pwede sharing. Ang akong gusto mga igsoon, dili ko gustong mangdaot. Ang akong gusto, akong mapasabot na ang tinuod nga adlaw ipapahulay ayaw ibase sa kalendaryo nga gibuhat sa Santo Papa, kundi ibase diri sa pulong sa Ginoo. Manindog ta, mag-awit ta diha sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Dalaygo na Ginoo niining kagabion ang Dios manalangin sa iyang tulong kanatong dalan. Mag-awit ta diha sa atong buhi nga Dios.